adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. ni Ubra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako si Ivy Quinn, 17 anyos, estudyante, taga Malabalay City. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa gibuhat sa akong mama nako ug sa akong papa. Kani OFW manggod ang akong mama. Apan, wa kini pahibaw nga nauli na kini sa Pilipinas. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Mudayon gud ay kaglarga sa abroad mo. Oh, Queenie, kay duha na niya mong mag-college si kuya nimo. Maglisod kita ko nang kita lang ni papa ninyong atong salikan. Pero ma, mingaon man unya minimo. Nak, ang tuson lang una natong kamingaw, tungtug alang sa maayo ninyong ugma ni kuya nimo. O kun wa na unya ko din hinak. Bantayo niya nas papa nimo ha. Basig manguyab unya naglain. Ha? Tiyahayang Queenie, abroad man ang mama. Mauding dagko na kay na siya bound. Di man good. Gitigo man ako ang ubang gihatag ni papa nako para akong bound. Mong kita ka nako, may kwarta pa ko. Pero arang-arang na lagi mo ron nga abroad ng imong mama. Hambot lang. Pero mas nindot gyud nga niara si mama sa ato sa bisan og dili ka imidaghan og kwarta. Queenie, tanya oy, next subject na nato. Oh, kumusta man lang yung pag-eskwela, anak? Okay naman pa. Nanawag ni mo sa mama ni mo? Wa man pa. Ganyan di ay. Kung manawag gani, tukani sa tinuod nga wa kay ko'y laglaag ha. Nga gikan sa trabaho, temprano ko nga mauli din sa ato. Tinood bitaw na pa. Usahay, ikaw pa'y mauna na ko pauli. Naguli na ko gikas sa eskwelahan sa maron, ni nakasbay. Ambot na lang mama ni mo butang-butangan matagsa. Nga may lain kuno kong babae. Ha? Uyab pa? Kay naaday pa. Ay uyab ba, oy? Kauyab ka ko ani nga sayo man kong mauli sa bahay aron maghikay sa itong panihapon? Bitaw. Ambot na ng mama ni mo Sigihan makug-away sa iyo mga pagpanawag na ko. Maayo naman sa usa hangtod sa 3 ka buwan. Apan karon sigihan ko pasingit nga may uyab kuno ko. Yabag. Pa. Ang akong manawagan ni mama nimo no. Sulti sa tinuod si mo nakita nga gibuhat na ko ha. Aron nga maulian ang utok adto. Opa. Lagi ma, sayo ang ganong pauli si Papa diri sa bay, kasi may magluto sa among panihapon. Ay, but lang Queenie. Basta kay feeling yun ako, may kabit ng inyong amahan. Man good ma? Bisag pangutanon pa nimo si kuya. Ayang ang magpasakop na ninyo, di, good. Ma, ay pasangin ni si Papa anak maoy. Kay dili baya na tinuod. Basta kay panidilag yun ang amahan ni mo ha. Pahibaw adayon ko. Kung may mamatikdan mo nga may ling uyab ng amahan ni mo. Oh, ma. Mao ni tanan ang bayro nun ako sa eskwelahan pa. Queenie anak. Kining unya lasan na nato bayaran ha. Kaya pa man magpadas mama nimo. Ha? Kaya nga naman ko na pa. Kung mahibaw sa rason anak. Wa din mo pangutan na pa. Unsa pa man ako sa pagpangutana niya. Nga iya man kong giblak. Ha? Giblak ka ni mama pa?
Kanunay nga awayon sa akong mama ang akong papa. Kay kuno, doon na kuno ni kabit. Sukad sila nagsigig away-away, wanay tarong nga pinadadaan si mama namo og kwarta. Hangtod nga diyang nag-senior high school nako, wa na ko nagpuyo uban ni papa kay nag-boarding house nako aron maduol ko sa among eskwelahan. Og pag-abot og usa ka tuig ni mama sa gawas, may giangkon si mama nako. Natinga ko kay may picture sa usa ka lalaki ang iyang gisend nako. Unya, kinsa man yung picture sa lalaki nga imong gisend nako, ma? May isulti ko nimong kamatuoran, nak. O ginaot nga madawat nimo. Kay nga naman di ay, ma. Siya ang akong karelasyon karon, nak. Ha? Unsa? Naglakot si papa ninyo nga unang nangabit. Maong nanguyab na lang sabkog ako. Unsa, ma? O gikan karon, siya na ang magpadadanan sa imong allowance, ha? Ayaw kyut pagsapang papa nimo. Unsa? Pa? Oh. Ipauli ka malagi din sa ato. Way klase? Naaman pa. Apan, di na ko kaagwanta og tago ni mo ini pa. Ang unsa man? May uyab na ka? Wa, uy. Si mama ang dunay uyab. Unsa? Paminaw pa, ha? Ingon ini asulti ni mama nako. Nga nung nabuhat man yung mama ni mo na ako. Pa, Kisultihan ka pa gid niya. kay mao naman yung tawana ang magpadadaanan ako og allowance pa. Di kay ubos na ako pa, ha? Kaya ko na ubos baya kay ko. Kay dili na sama sa una ang hinatagan ni mama nako. Karon nga, magagi na anong lakihang akong allowance. Unsa? Di ba hapit naman mahuman ang kontrata ni mama sa abroad pa, no? O anak, o mupauli na unya ang imong inahan. Kasakit pa sa iyang sinugatan ako. Pa, Pangutanaw niya sa mama ni mo kung kano sa siya mapahuli aron. Masugat na to siya o ato makaistorya. oh, oh, pa. Di una ko mapauli di Aspina suman sa kong kontrata diri Queen ni, ha? Kay mangita pa kong laing trabaho diri. Ha? Dili day ka mo uli, ma? Diri lang sa ako, uy. O di lang sa ako magpadanin yung kwarta, ha? Kay o pa man ko'y trabaho diri. Ha? Uso kayo amulis mama ni mo, uy, nga niya naman siya sa Pilipinas. Ha? Ano na ba magkaanak, Dailin? Wala no, friend, biya sila sa akong mama sa new FB account sa imong mama. Oh. Daghan man gani og selfie ang imong mama uban sila yung lucky, day. Unsa? Unsa iyang bagong FB account, Dailin? Unsa? Nakita na ko mga pictures ni mama uban sa iyang bagong karelasyon sa Facebook. Daghan kaay sila og selfie sa lalaki. Ako ning gipang screenshots kay basig magamit ni papa batok ni mama kay naluoy gid kay ko sa akong papa. Nga mo'y gipasangin lang ni mama nga may laing uyab. Apan siya ra di ay. Niuli na di siya din sa Pilipinas. Apan tuwa kini niuli sa laing lugar sa akong lola uban sa iyang laki. Ug wa na gid mohatag panako og allowance. Apan nagpalit di ay ko no og yuta sa ilang lugar ni lola nako. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana.
Unsa may angay na kong buhatan sa akong inahan nga namakak nako nga wa pa siya mopauli din sa Pilipinas apa na uli na di ay ug tuwa uli sa iyang laki ug wa naman mog suporta nako. Ikaduha pangutana, pwede ba din ako makasuhan ang akong inahan sa paghunong niya o suporta nako nga mag 18 years old pa man ko? Kay gusto kong makabawas ni mama kay lagot kay ko. Ikatulong pangutana, wa pa mahibaw ang akong papa nga niya na dahil sa Pilipinas ang akong mama nga nauli na. Unsa may angay buhaton sa akong amahan, ni kahibaw niya, kay kasado man silang mama. Ikaupat o katapusang pangutana, daghan sila og selfie si mama nga sweet kaayo uban sa iyang laing laki sa lain niyang FB account. Unsa may angay namong i-action ini? Kung pasakahan siya og kaso ni papa, ligo na bang ebidensya kining mga gipang screenshots sa mga selfie nila? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Queenie. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problema na may punto legal, punto medical, personal, behavioral, mga problema na to sa mga ginadaling droga, kinsa na yung mga niagig mga depresyon din ha, mga naguol na balaka, sa mga panghitabo silang kinabuhi, silang kaminyon sa ilahang relasyon, kinsa yung mga nabasta din ha, mga napasakitan, agoy, ipadana inyong suwat diri sa suliran_612 at yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ang ato ang pagahisgutan o pagasturyahan karong adlaw. Ato ang letter sender nagpadani sa iyang suwat sa kiniyang akong Suliran official writers page o gikan sa Malay-Balay City ug tawgo nato siya sa pangalan nga si Queenie. Si Queenie ning suwat ni kay agoy ang inahan may kabit patay. Unang pangutana, unsa may angay niyang buhaton sa iyahang inahan nga namakak niya nga wa pa siya mupauli sa Pilipinas apan nauli na di ay ug tua ni uli sa iyahang laki nga wa man mo suporta kuno niya. Okay. Now, of course, no, I think mama man na nimo and pwede gyud na nimong masturyahan, kumprantahan na lang, suryahin na lang, and nga nakahibaw ka, no, and unsa man, unsa iyahang plano, asa takabaw gud nga, unsa po iyahang rason. And then, pangutana po siya, kaya di man sa siya pwede mulimod sa iyahang mga obligasyon din ha nimo o sa iyahang pamilya and may nang makahibaw po ang iyahang, ang imuhang papa kabahin anang mga nahitabo nimo ha o sa inyong pamilya. Ikaduhang pangutana, pwede ba nako makasuhan na akong inahan sa paghunong niya og suporta nako nga mag 18 years old pa man ko kay gusto kong makabaws ni mama kay lagot na kaayo ko. Okay. Now, pwede gid nimo makasuhan kung nakay enough proof nga nakigpuyo gid siya laing laki. Ato man ginang nahisgutan no nga basta ingon ana ang iyahag yung kaso nga pwede nato mapasaka niya is kasong adultery. Kay minyo man ang imuhang mama unya na siya'y obligasyon no nga ninyo og sa imuhang papa og sa imuhang pamilya. So ato ang kanang tan-awon so pangutan siya. Ikatulong pangutana, wala pa mahibaw ang ako ang papa nga niya na di ay sa Pilipinas ang akong mama na uli na. Unsa may angay buhaton sa akong amahan. Inig kahibaw niya kay kasado man silang mama. Kana siya padisidira gyud na sila sa iya mohang papa kay ilaha man ang relasyon no ila man ang kaminyoon. Si papa nimo mo'y padisidira kung unsay iyahang plano ngadto sa imuhang mama. Ang importante is kibaw in town ang imuhang papa nga nauli na in town ang iyahang pinalanggang asawang perting bapaha ug didto des laing laki nakigpuyo og nimpauli. From there siguro hisgutan nila no unsa gyud plano nila silahang kaminyoon no.
Ikaupat ug katapusang pangutana, daghan sila og selfie ni mama nga sweet kaayo uban ang iyahang laki sa lain niyang FB account. Unsa may angay i-action ani kung pasakahan siya og kaso ni papa, lig-on bang ebidensya kining akong gipa-screenshot nga selfie nila. Okay, i-screenshot na ang tibuok nimo nga sa imong laptop no nga makita gyud ang URL nga iyaha gyud ng Facebook account. Unya kung mas maayo ganig na ay pizza kung kanus ana gi-post ang kanang maong mga picture sa imuhang mama, dili ko makaingon nga kana lang alone mao na gyud nay kanang lig-on nga ebidensya nga ma-convicto ang imuhang mama, pero magamit gyud na nimo para mo prove nga naa siya laing laki nga ngano makig-sweet man siya selfie ug laing laki nga dapat ang iyang ka-selfie imo mampapa ug kamo man unta nga imuhang pamilya. But like I said, decision gud na sa imuhang papa kung ikiha ba niya imuhang mama or dili. Bottom line is, I think dapat inyo nang suryaan as a family kay di man gud na siya kanang sayo nga decision Queenie kay usahay that can lead nga magbuwag sila, mahuman ilang kaminyoon. Ang importante lang nga kamong mga anak maayo mo gihapog relasyon sa imuhang mama ug ang imuhang mama unta padayon pug magpakamama ninyo even if dili na siya mahimong asawa sa imuhang papa. Okay? Mga sukintig paminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa, kini ang akong suliran, gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, mayong adlaw ug amping mo, mga sukintig paminaw. So ka maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking di paminaw ni ining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong kaagi. Ako si Mary. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan, tanging dahilan. Ikaw ang tanging dahilan sa pagising ko. May kahulugan. RMN Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagtago sa address sa Cebu City. Hanggang tumatatampo, nagdasangan nga Mary. Dwight, kuyog na mo ba? Nag-anniversary na mo. Ako, Dwight, wadyo ko'y kalibutan na. Kinagyan mong best friend, may sige, pamugos ako. Kaya kung ako'y pabuton, gusto yung tako nga, kami lang sa among special nga adlaw. Pero kay, hanggang gisyon ako nga, kuyugon ko ka, mong, okay lang ko. Babe, sige na lang, good. Para na-take picture na to ba? Mary, kamo na lang good sa imong uyab, good. Kamong Charles ba? Sige lang yun kung ga-third wheel ninyo eh. Engan bitaw ko nimo nga pangita nag-uyab aron magdungan tag-date ninyo. Wa palagi ko'y nakitaan. Choosy man ka good. Basta kayo pagbalibad ha. Kuyog ba agad na mo ana. Kanais gid ni bukid oy. Nindot gid ta ni ginagabi kay maklaro man ang city lights. Mao gyud. Picturing me din ni Charles Dwight B, please. Tarong magkuha ha. Make sure nga makuha gid ang view sa likod ha. Sige. Oh, sige na, pusing na rin mo. Diot, pusing mo diya. Charles, pagtarong ba?
Ganina lagi ka maragboy gana, uy. Kapoy ay. Unsa ba day problema nimo? Ganina pa man kang way storya-storya. Hoy, okay ra mo diya? Naunsa mo? Mary, gira ko. Unsa dili? Ibuwag na ko din mo. Charles, aygot pag binuang. Anniversary na to ron. By Charles. Baw ka. Napunta na ko di atong relasyon. Boring na. Unsa? O, ikaw yung bahala niya. Bay, Dwight, muli ako. Oh, Charles! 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 Itawagan kong tita. Iba na kuno kay gawas din eh. Hindi lang nakaadlaw nga nagsigig mukmuk din sa iyong kwarto. Sakit kay gibuhat ni Charles na ko, Dwight. Saksi ka ginatong adlaw. Adlaw sa mong anniversary. Nakigbuwag siya na ako. Ay, nasayad ko, Mary. Pero di sad maayo nga imong paundayunan ng imong gibati diha, oy. Ang sakit di mo sudughan nimo. Ayaw, anak. Bakti kay na. Sige na. Bangon di, oy. Anira ko. Bangon na ligi. Bangon na. Sa ba? Anong gikogos mo ko ni mo? Asa mo ko ni mo dadon? Kaligo na. Ay, pag sige ginaya sa imong uod, ha? Dali. Katan mo, eh. Nana ka diya si... Ano? Ligo na diya. Ha? Oh, shower na. Ito sa ba? Dili lagi ko. Bes, naunsa man ka? Piya pa ko, eh. Di tayo kabiyaan. Sige na. Kaligo na diya kay mag-date, ha? Say date? Oh, mag-date, ha? Di ba, wa man ka matagbaw sa anniversary date ninyo ni Charles? Maong kita'y mag-date karon. Sure ka? Oh, lagi. Maong kaligo na diya. Ug pagwapag gid mayo, ha? Basin na ana tuylaing uyab si Charles. Anya makit-anya ka nga ingon anang imutsura, nako. Abi nimo, Bes, ipakita nimo ni Charles. Nga angay siyang magmahay nga iya kang gibuwagan, oy. Bes. Kagwapa ni mo, nak. Maayo na, nak, nakahuna-huna ka na gyud og lingaw-lingaw sa imong kaugalingon. Oo, ma. Sakto si Dwight siyang gisulti. Kinahanglan nga magmahay si Charles ang gibuhat nga pagpakigbuwag na ako. Okay, ana? Ate sa ma. Tira, thank you. Ari sa mi. Salamat dong, ha. Ikaw na'y bahala sa kong anak, ha. Thank you, best. Ngayon mo gikong gitreat o hair color, mani o pedi. Unsa pa man di ay? Best friend ko ti ka. Sus? Swertiha kasi mo mauyab sa. Mas spoil gid nimo. Maswerte ka. Kay kung nakauyab pa ko ron, di man gyud ti ka malibrihan og para papamper sa imong kaugalingon. Maog yun. Oh. Ngano ka, best? Charles? Mary? Kinsa na siya, babe? Akong ex, babe. Aw! Katong imong gisulti na ako nga na-bored ka? Hello? I'm Aya. Bagong girlfriend ni Charles. Mao ba? Akong boyfriend, sad. Mary? Uyable mo, Dwight? Aha? Oo, yabi.
Ngano? Doon na kay problema? Daan pa ko nga naibog dyan kami rin. Maklaro man. Mabitaw na pulaan ako kay kadakuyog na to. Masuod mo. Dwight, ato na ta. Buang-buang tuhan na? Mga mong pasiyang kaamaw? Siya mo'y nakigbuwag na ako o niya karon mo ingon siya nga naibog ka na ako? Kita pa yung pakasadon? Nga siya magkani mo'y nanay-uyab karon? Mary. Sugod karon, Dwight. Pamahayon yun ako sa singgipuhat na ako. Unsa? Sige, react og heart si Charles sa akong mga latest selfie nga gipost sa Facebook ay. Klaro kay nagmahay na. Muwa kagwanta ay. Nanuwag yun. Hello? Mary, magbalik tabi. Please. Patagi ko chance. Isada ko rin mo nga mas pag-aol o malong pagitika. Charles. Sabi mo, akong gibagan siya ya. Kay nagka-realize kong mas love kay ka. Charles. Magkita tabi rin. Please. Thank you ha nga. Nisugot ka nga. Makigbalik na ko. Lapag gili ko ni mo. Oh, Charles. Ikaw rin maginisaag ba? Yeah, si Dwight. Dili magid mi uyab good. Nasulti na ako kay naglagot ko si mong uyab ato. Hilas tayo. Oh, mau ba? Ay, todo kalimta eh. Ang importante nga, nagbalik ka ta. Best. Sa'yo hagunin mo ni anhin sa amo. Okay, para mong laag ta ba? Day off man ako. Oh, Best. Naara ba may lakaw ni Charles ron? Ha? Sila ko. Gabalik mo? Oh, Best. Mau ba? Oh, sige. Okay naman ka. Best, thank you ha. Thank you sa support nga gipakita na ako sa dihang down kaayo ko. Na-appreciate kita ka. Way kaso, bes. Thank you, babe, ha? Ano man? Nabusog ra ka? Oh, babe. Nabusog raman. Ano sama ka? Nakiganaw na? Kanya pa juga nga, may tingog na. Giduka na lang siguro ko, babe. Oh, mga ba? Oh, sige. Sulo sa inyo, og paway na. Thank you. I love you. Noon sa amin ko eh. Mura man hinoon ko gimingang Dwight. So kada kabalik ng Charles, uwa na gid siya magparamdam pa na ako. Noon sa man ko. Ha? Makibuwag ka na ko? Charles, sorry. Ngano ba na? Tungod ba ni Dwight? Uwa ako kasabot sa akong kaugalingon. Pero sa tinuod lang, siya mo ay nakasamok na ko ron. Og unfair kayo ko nimo kung magpadayon ta samtang na ako'y ginaunang lain. Okay ra, Mary. Tagasabot ko. Og good luck lang ninyo. Mary? Oh, anong niyaman ka? Wa ka na gid magparamdam na ako. Maong gianhita gid kas inyo. Kadiyot lang, anong nag-impake kasi mga sinina.
Asa man day ka? Kuan, largan ako. Ha? Asa man ka? Imo di kong biyaan? Mary. Dwight, sa tinuod lang. Sa mga nanglabay nga adlaw, ngawa ka na magparamdam na ako, nahasol ko. Dili ko makatog. O ako kasabot sa akong gibati, Dwight. Mong akong gibuwagan si Charles. Tinuod ka? Parehas ba na-feel? Hagbayra kung dunay na feel ni mo. Ikaw rugid ang wa makakitaan ni. Unya, mularga gihapon ka. Oo, pero mubalik ko. Kay balikon ti ka. I love you, Mary. I love you too, Dwight. Giliw, lumapit akin. Mayroon akong gustong aminin. Human sa kontrata ni Dwight, nibalik yun siya, og after a year, nagpakasal mi. Karon, naa na may usa ka baby. Dinhin na lang kutob, nagang salamat, RMN. Mao kito mga higalan, kaagi ni Mary nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagkalahan, tanging dahilan. Ikaw ang tanging dahilan, tanging dahilan. Kaya ang puso ko'y ang mga kaagi kibahatan nagawa sa radyo ni Jelly Haka o kabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikalag, mga suking kipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinatuwi nga naglibot sa lasagawi. I-address lang ni Ining Tulamanon, handimanan sa lasagawi, Carol. RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handimanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, tigang salamat sa inyong pag